Uy! Eh! Musalit ka! Paminawa ko sa'id ba? Paminawon? Paminawa ko sa'id Ako ba? nga nagpermente paminawon? Ako dili ko di mo paminawon? Paminawa ko Ayaw sa'id na. ba? Ayaw na. Ah! Karon ka na jugog balik diri sa tagom. It's been a long time nga wala ta nakita, bibihana. Ikaw na jud ang sunod nga chika nga akong mabugha. Uy. Manong open man ang gate? Putik kamay. Ano maning kalo dire? Be? Baby! Baby Hana? Tika mo. Baby! Be! Ano man ni? Ano wala man siya dire sa balay? Be! Saman to siya? Ay. Tama. Basig nagpagwapa to. Basig nagpariban. Nagpamanicure. Kay kabalo siya nga muuli ko. Sa ato pabinangandam juday ka hasa akong pagbalik. Karon ka. Ang buhaton na lang sa puna ko diri karon. Manghinlo. Para pag abot niya. Ready to fight it so. Anak sana oy sa'yo. Mana jugog panghinlo. Magulat na lang ko sa iya kung ano sa siyang balik dari ah. Saan may oras oy? Gayang bibihan na oy. Murag na naimali ani ba? Tulo ko ka oras na nagulat o ano hantod karon wala gyapon siya ni uli. Kamay. Dong! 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 Oh, ano niya? Ay! Salamat ka na. Naka. Kanang nakita kang hana? Desitahan na ya. Oh. Itong naging semana naman ito nilakaw ya. Ne unsa si hana? Itong naging semana na ito nilakaw. Nilakaw siya? Oh, itong naging semana ra. Sige ram ito, hilak ya. Doon sa mga silingan. Sig hilak? Oh, Paglakaw niya, nagdala siya bag. daghan kaya. Nakauli na di kagbuhol ya. Ano si pangutana na daw pasi ito basi masumbagan pa ta karon. Tuha ni mo yaw. Ay na sigsaba ba pasi na lang. Gara ning bataan ni. Mga ritis man kayo bata pa gani. Tutik kamay kabe. Bantog ra day walay tao ha. Nilakaw day ka. Ayaw ingna ni uli ka sa inyo ha. Di ni pwede ni. Di ni pwede ni. It's been a long time nga nakabalik ko diring lugar ha. Sakay ka boss. Sakay ko tabo ko. Uy, babae man yung driver ani kaya ni mo? Kaya. Tay ba si mga lunod ta niya sa kuan lang ko, dala lang ko, misita na ako, sitaon ba.
Asa man larga na ni? Tara. Dugay na ka naga-wandere, boss. Naga-wandere ka na pasahero. Karon ra ka naga-pol pasahero. Bago na lagi diri no kay sa una. Diretso ra man to nga sagwan-sagwan no. Karon kinani pisi-pisi dito. Di makata mga tuwa nga ni. Medyo marag nalipong ko ba eh? Okay ra ni? Karon makaadto na jud ko sa imo abi. Uli jud ka sa inyo ha day ha. Pa kapoy-kapoy pa ko nimo ba. Nya, dire sa ako. Bayad di mo. Bayad ako. Ayun niya na lang, balik pa mo ko dire. So, bayad lay ko niyan, unsa di ka? Ayo. Ay kanang nasi, Hana dire te. Ay wala biya ni uli dito mugtapos to sa inyo ha. Na. Niingon ni uli daw siya dire ato niya semana pa, wala di ay? Wala man. Sure bitaw te, wala jud ni uli te, bisa gitaguan na ninyo. Wala lagi. Saan di ka niya be? Sige, salamat. Asa man ta pangitaon? Uy, daghan ako kung giadto nga lugar ba? Ano ah? Wala man ka. Be! Be! Be? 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 Uy! Be! Pusa di ka! Pusa Ayun di na ka! yung bunite. Ganin na ako si pangita sa imo ba? Nangita? Niadto na lang ako sa inyong balay, wala ka. Bisag asan na lang ako naglipot-lipot dito. Para makitaan ka. Kung sa di problema? Kakabalo ba ka nga? Sige, gulat sa imo ha? Naghulat? Naghulat ka? Nagulat ko! Kasi nakalimot ka. Nga isa ko kabulan naghulat sa imuha. Kabalo man ka, di ba? Tuwa kag Bohol, na Oh. masahero ka. Na masahero lagi ka. Na masahiro gani ko para mangyapon na sa tuwa. Para sa tuwa. Kay mahal man ang bayad dito sa dollar. Para sa tuwa. Himuan pa jud ko ni buang oy. Unsa man di ay? Basig na babae ra ka didto. Babae, ikaw ba? Wa ka ebidensya para mingon sa kaway ngunana. Atik pa jud ka, mangatik pa jud ka. Di pa jud ka musturyag tinuod ha. Sa man day ni? No need na basta ikaw. Ha. Unsa ni? Tubaga. Ay napangatik sa kuha. Asa agi ka na ni? Asa agikan ani. Asa agi ka na ni? Ay kinsa ni cellphone? Ha. Ka Mr. Lim man eh. Ay, problema itong tangan na to. Wala na human akong tutorial sa mong video. Oh, kinsa man na si Mr. Ambe, Lem? ambe. Kinsa man na Ambe. Ano ko naman na man sa imo? nimo? Ano naman na sa imo? Sa ako ang manigi uli. Nawala ang cellphone ni Mr. Lem sa ako agi uli. Mangatik pa ka si Mr. Lem imong kauban dito sa Bohol. Mangatik Be, pa ka? paminaw be. Tinuod ni. Tinuod ning video ani. Paminaw ba? Wala ka kabaloon sa rason na nung hitabo na ba? Gitudluan na ako sila unsay dapat. Gitudluan. Be, gitudluan na ako sila unsay Ayaw dapat pangatik. Be, Pangatik. Ayaw na. Ayaw na pangatik sa kuha. Nana diri, klaro kayo sa video. Kisan-kisan pa rin mo ang kamot. Tudlo. Basin pag-ingon nga tudlo-tudlo lang. Be, paminaw ba? Paminaw akong side ba? Paminawon? Paminaw akong side Ikaw ba? na lang permente paminawon? Ako dili ko mo paminawon. Ha? Then you said it. Di ko mo paminawon. Paminaw akong Ayaw side na. ba? Ayaw na. Be, Ayaw na. Di na dyan ko gusto makakita sa imuha. Pastilaning gugma Abin akong sa'yo di kamay ka Mr. Lim. Saan imong gibuhat sa kuha? Murag ibaligya ko nimo ba? Aminaw na ako nakay kalagot sa kuha. Imposible mo abot kay Hana ang cellphone na wala. Sa ang klaseng amigo Mr. Lim. Ulat ta. Gusto day kag maguba tong pagka-amigo ha. Adtuon ta ka.